Okay mga kahugpong, mayong buntag ka natong tanan. Kauban ako si Tatay Rolando Sangil, 61 years old, usa ka panday, lumulupyo sa Kugon. Barangay Kugon, Digo City. Siya tong midangop sa tuwang programa tungod sa nahitabo sa iyahang kamot na igo sa grinder kay panday man eh. Ano siya? Ano siya? Infection man natay. Ang akong kabalakan ani sa kadugay nga wa na jud sa matandog kay di na may kasulod og ospital. Ma-infection naman kanya siguro gini Ang infection na gyud ang naong nga ba. Pwede naman ang kuan. Kini Ubag na kayo. Ubag na kayo. Unsa ka hasol na sa imo hatay kanang imong sitwasyon na nimo kamot karon? Asol mo lang kay sa balay lang di ka kaliho kaliho kayo. lihok magwanhan ka kung nakay sa kusina di ka panghugas. Unsa may imuhang pangita karon? Namin na katong among gitrabaho nga wala mahuman. May gani kay nialalay pa tong napaman may makuha dito nga kwarta, gamay naman lang to. Mura pa nagayuda po sa hatag nga pang konsumo. Okay, so karong adlaw tay willing man si Governor Yvonne Cagas nga mutabang sa imuha padulong ta karon dito sa iyang opisina sa Kapitolyo. Akong mensahe nimo Gob kung nakay gamay nga ika-ayuda tabang sa mga sa among pangginahanglan sa matag adlaw kay ining amo apon nga pangita panday raman mi. Okay. Muna karon nga ako lamang gud nga mapalo up ning akong kamot nga dili lang ni ma-infection ba kay lamang gud porsyon ni nga putol. Kini may putol ni. Uy. Kana. Sige, tay sumatok ta kang Gov Yvonne karon. Unyang hapon mga alas 3 adto punta sa office ni Konsehal Liza Cagas. Willing man siya mutabang sa imuha. Ako jud dinon kay Liza Cagas itong asawa sa mayor. O isa jud pud mi nga suportado po na sila kay Cagas kon pud mi na may hugpong gani kay dito man pud na sila no. Kung kini akong sitwasyon ron kun natay ka pan man lang sa ko ay kaayuda nga tabang na nga sa pagkakaron ba nga di pa ko ka trabaho gani. Kung nakay kan nga gamay andam po dawaton sa kun naron kay wala man tay lain mahimo kay di pa man ko katrabaho. Okay, sige tay. So adto ta kang Gov karon. Okay, sige. Ako nagpasalamat pud ako kay Governor Ibon sa pagtagad sa akong problema nga pag-adto nako diri na aksyonan jud niyo ang akong gihangyo nga tabang sa akong sa akong kahimtang sa akong kamot. Maayo jud ang inyong pagtagad sa tao nga niduol diri sa inyo ha. Inyo jud gitagad